Ginoong Hesus, Ania ako, ania ako, usa ka makasasala, usa ka makasasala, ug nagkinahanglan, kung nagkinahanglan, ug manluluwas. kung magluluwas. Ginoong Hesus, Ginoong Hesus, akong gituuhan, akong gituhuan, ikaw ikaw ang nag-antos ang nag-antos, ug nagpakamatay nagpakamatay, aron mo bayad aron mubayad sa akong mga sa sala. akong mga sala. Ginoong Hesus, Ginoong Hesus, pasaylo ako pasayloa ako sa akong mga sala. sa akong mga sala. Ginoong Hesus, Ginoong Hesus, ania ako, ania ako, binuksan nga kasing-kasing, binuksan nga kasing-kasing, magadapit kanimo, nga dapit kanimo. mosulod ikaw Musulod ikaw sa akong kasing-kasing, sa akong kasing-kasing, sa akong kinabuhi, sa akong kinabuhi. isip akong Ginoo Isip akong Ginoo, ug manluluwas. ug manluluwas. Ginoong Hesus, Ginoong Hesus, daghang salamat daghang salamat sa imong pagpasaylo sa imong pagkasaylo sa akong mga sala, sa akong mga sala, sa imong pagsulod sa imong pagsulod sa akong sa kasing-kasing, akong kasing-kasing, sa akong kinabuhi. sa akong kinabuhi. Karon Karon, isip akong Ginoo isip akong Ginoo, ug ug manluluwas. manluluwas. Ginoong Hesus, Ginoong Hesus, gikan karon ikaw karon, imo na ako imo na ug ikaw ug ikaw ako na usa. ako nasa. Daghang salamat Daghang salamat. Ginoong Hesus Ginoong Hesus, na imo ako na imo akong tabangan tabangan, magkinabuhi magkinabuhi, uyon gayud uyon gayud sa imong kabubuton. sa imong pagbubuton. Tabangi Tabangi, usab usab ang akong bana, ang akong bana, ang akong mga kabataan, ang akong mga kabataan, makasinati sila makasinati sa sila kaluwasan sa kaluwasan, sa kinabuhing walay katapusan, sa kinabuhing walay katapusan, pinaagi pinaagi sa pagtuo sa pagtuo diya kanimo. niya kanino. Akong itugyan Akong itugyan, ug ipasalamatan pasalamatan sa tanan sa tanang nga imong gibuhat nga imong gibuhat o pagabuhaton pa pagabuhaton sa akong sa kinabuhi, akong kinabuhi, sa akong pamilya, sa akong pamilya, sa akong mga sa kabataan. aking kapangkabataan. Salamat, Salamat. Ginoong Hesus. Salamat, Pinoy. Dalaygon ka Dalaygon ka sa walay katapusan. sa walay katapusan. Amin. Bukod at special kayo. Thank you, Lord. Hallelujah. Thank you, Lord. Ginoong Hesus, salamat kaayo nini nga adlaw imong gitiman-an nga makaabot kami nini nga dapit sa Yes, Evelyn Lord. Imong gugma mo gayon atud ka namo dinhi ug bisan pa kang Evelyn nga naga abi-abi usab ka namo.